What's up, guys? So it's another day, another vlog from your girl Zyra. Okay, for today's vlog, it's gonna be full Bisaya. For those who don't understand Bisaya, I'm so sorry for you guys. Kay this is a Bisaya vlog. So, karon kabalo mo sa atong buhaton. Magbuhat ta og corn dog, charot. Corn dog my version, not the wala pa man ko nakatilaw actually og corn dog gikan sa gawas, pero nagtanaw og mga video og murag luod man kay murag tamis. Ang buto lang ko kasabot bitaw, pero ako ning version of corn dog and onion rings. Charot. Hey, last murag kabalo. First time na ako ni magbuhat. So, come and join me, guys! First thing to do is prepare the ingredients. Onion. Ay! Nahulog! Log. Okay, pinakauna na to buhaton is fill na ko ato sa itimpla ang flour na ang atong hindi ba tawag ana? Kanang bitaw iyang kanang bitaw iyang gawas kanang murag sa quick niya. First, but ka na to flour. Dagan na ba ni? Estimate rata. And then, but nga na to gamay na salt. Na to pepperoncino. But nga na to garlic powder. Let's mix it using a fork. Ano ko but nga na to pepper. Nadaghanan, pero the more the merrier. Tapos, karon but nga na to mag-crack tag isa ka egg. Makita niyo naka-glasses ko. Hindi na para magpagwapa? Mag-gupasyon ka. Pakita sa ako ron sa lengki ka do. Yawa, komentay gina siya. Nagbalik na siya. Dito na ka sa kwarto. Mag-iba daw siya corn dog daw! Nakainis ang video. Dili mo pagod ko kay naka-pajama biya ko. Ayaw pag-OA ba? Ayaw OA kaya akong igsuon dire. Murag. Tapos mag-prepare din tag breadcrumbs sa isa ka butanganan. Tapos next step is magkatag onion. I-fried ba na ni mo sis? Lagi na may oil dira tanaw. Ato ni tanggal. Dugbil. Akong igsoon, makakapoy, isa mo. Chef! Ayaw po ginana ba? Pero tanig. Kuan ako pag hindi nga Ay, alam kayo nag-iilot! Di pa yun sure kung successful ni ba? Successful yung tanyo. Grabe mo na lang yun ang Sure ba? Oo, akong gi-search man. Ato rin siya ikat o ka ng rug pa circle. Ay, bilang kita. Ay! Wala ginad. Kita kang yung slice. Narap. Ato din sila ibulag-bulag. Kawa natin Kawa natin yung circle sa kanyo. Hindi ko gakaon na. So, ato pang sanggal. Panghawa. Tapos ato din sila bulag-bulag kani. Circle niya. Kani siya cooking show by Zyra B. Compagnons.
Companucci. Corn dog maker! Tapos karon inani na ang onion. Ato na din siya ibutang sa atong batter. Unday. Tapos ibutang din na to sa breadcrumbs. Wala ko makabusog ni diretso ang atong Ako ni butang sa isa ka kadjut lang. Sa isa ka butanganan. Kumano yung itsura? Butang na to dira. I feel like a professional. Feel na ako may muna ko. Lloyd Cadena para sa... Lloyd Cadena para sa pagbabago. Tarana, tarana, tatatarana. Sige, mag-update sad ko about sa mong life. Sa March, charot, mag-vlog sad ko sa March. Sa March, mag-atumi o Barcelona. Kayon sa English, ang Barcelona. Barcelona. Barcelona? May ba sa English ka? Uy, Barcelona muna. Barcelona again? Uy, ang butsi! Bubo lang. Nanguta na yung utarong. Basin kabalo ka. So, sa March, magatumig Barcelona with, murag siyang field trip with the whole class because last year naman namo karon. So, murag siyang trip gid siya. Di siya murag trip gid siya. With the whole batch, dili whole class, with the whole batch. Seriously, ko mag-cook. Unta, successful lang lamian eh. Kaya kung dili bitaw ni success, grabe. I've wasted my time for nothing. Tanaw, pretty kay siya tanawon diri. Unta, pretty yun siya sa mouth sad. Ang yan taste. Unta. So far, mo na siya. Tas kailangan nato na i-fry. Tas karon magbuhat din ta sa atong corn dog. So, kay dili mo ako gusto na hilaw akong hotdog. Wow, kabalo kung hilaw rin na siya. So, lutuon sa nato daan ang hotdog para sa corn dog. Tama! Ay! So, naluto na ang hotdog. Ato siya ibutang sa chopstick. Chopstick ta kay wala tay katong stick na normal. Push na sunod. Nane. Dapat ni nane. Ano itong ibutang sa batter? Sunod. Tulo ka buka akong gibuhat, guys. So, kay basin ako rasad bukaon. So, inana siya dapat. Inana, murag banana. Murag siya banana. Inana siya. Wow, kabalo kung si kalabasan ani. Pero inana ang kalabasan sa kuha. And we're gonna find out. May butang na ako. Butang na ba na ako? Wait sa takay, di pa siya init. Saan ako pagkagulo kong init? Lahat to gisin. Sama ni mo ni init. Gabi naman ko. Hindi ito ang tubig dari dapito eh. Ay! Pag nag-color siya kay ginamitan ang tubig, dili ito. So, ni ara ang first two. Parang siya... Parang siya patintin. Okay, muna na siya ambot kung success ba na or dili. So, okay, that's my finished product. And then this looks like, it looks so... Ano siya, ambot ko mo ba ning tsura dapat to eh. And that's it. So, mag-taste test ta. Mag-taste test. Mag-try ta. Try na to kung crunchy. Mmm. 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 Crunchy din siya. Ang onion nun.
Mas lamig ni kung nag-ketchup. Legit. Legit chef kid ko. Feel ako pro na ko ano. Karon i-try na to ang corn. Wala kita naon. Basta kita naon pero wala na. Ito siya try with ketchup. Wala siya kuan. Wala siya ano. Paano siya hotdog lang gatilawan. Hotdog lang gatilawan na eh. Kuha pa tag isa ka. Yummy. Ano siya? Bias siguro ko kaya ako man nagluto.